Akong nahibalaan, ikaw daw gibiyaan sa imong uyab, kay nangitag kwartahan, maong ikaw karon. Sige na lang inom, kaysa imong uyab wala pa kakamove-on. Karon ang imo ang uyab kay nanguyab og tanod, pagkahuman sa tanod na pay giuyab nga sikyo. Dili lang ka nakadaghan pa, kapupuli sundalo ratsada, pasag di o kalimti tungbayhanan. Ug nakitaan mo ang igat mong uyab, bisa kag barko nangitag siman. Akong nahibalaan, ikaw daw gibiyaan sa imong uyab, kay nangitag kwartahan, maong ikaw karon. Sige na lang inom, kaysa imong uyab wala pa kakamove-on. Karon ang imo ang uyab kay nanguyab og tanod, pagkahuman sa tanod na pay giuyab nga sikyo. Dili lang ka nakadaghan pa, kapupuli sundalo ratsada, pasag di og kalimti tungbayhanan. Ug nakitaan mo ang igat mong uyab, bisa kag barko nangitag siman. Karon ang imuhang uyab kay nanguyab og tanod, pagkahuman sa tanod na pay giuyab nga sikyo. Dili lang ka nakadaghan pa, kapupuli sundalo ratsada, pasag di o kalimti tungbayhanan. Ug nakitaan mo ang igat mong uyab, bisa kag barko nangitag siman. Ug nakitaan mo ang igat mong uyab, bisa kag barko nangitag siman. Ug nakitaan mo ang igat mong uyab, bisa kag barko nangitag siman.